Maayong hapon, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Sa di pa ta magsugod sa mensahe nato karong hapon, uban ni sa konyo sa pag-ampo. Lagi ton amahan, salamat kay Ginoo nga kami imo karing gitagan og oportunidad karong Ginoo nga magkatigom kami dinhi sa sanktuaryo aron sa pagdayeg, paghimaya, pagsimba o pagpaminaw sa imong mensahe para kanamo karong gabi, karong adlaw, hapuna. Ginoo, ablihi ang among kasing-kasing para sa pagdawat nga dunay uban nga kalipay sa imong pulong o mensahe karong hapuna para sa amo ug among hunahuna para kini amo gyud masabtan ug amo gyud kaning makuha gyud gusto ni may pasabot ug tagaay kami Ginoo sa kaisog Lord nga kini amo kaning i-apply sa imong kinabuhi nga walay kahadlok ug dili atubili Ginoo ug di magduha-duha. Lord, among iyampo po Lord, among panalanginan, kami tagsa dinhi karon uban sa among mga pamilya ug among iyampo Ginoo nga ang imong espiritu karon magalihok dinhi sa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Kini among iyampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So karong hapuna o karong adlaw magsugod kita sa bag-ong preaching series. Natay serye nga waling atong pagasugdan kong adlaw. Sunod sa unom ka Domingo. O kini nga atong serye sa waling nga atong sugdan karong Domingo bahin kini sa atong core values sa atong simbahan. Unsa nang core values? Siguro nakadungog mo no ana nga statement, core values. Pero unsa gyud na siya? Duha man ka word, duha ka pulong siya, core o values. Values is of course bili, no? Bili, balor, unsa importante nato ug do natong ang butangan unsa ka butang og bili kana importante kana sa ato. But kanang core katong sa mga liaging Domingo gigamit nga pulong ni Pastor J was kinauyukan. No, kinauyukan. Kanang kinauyukan sa wala nakasabot ana niya. Ang root word ana niya uyok. O kamo mahiling mo pagkaon, labi lang mo kaon mo o kanang bulalo. Di ba kanang bulalo bukog bitaw na bukog sa baka niya. Nabitoy bukog nga, nabitoy uyok sa tunga, bone marrow. O mo na siya uyok dia ang root word. Kinauyukan. Mo nang sentro kan. Sa mo gitawag og core values. Now, ang core values sa simple nga bahig nato o pagka-define is mao kana ang fundamental nato nga pagtuo or mga giya, mga prinsipyo nga nagagiya para mahulma ang pamatasan, ang kultura o ang proseso sa pagdesisyon sa usa ka individual, sa isa ka organisasyon o sa isa ka komunidad. Example, kita tanan naatay core values kada isa ka nato. Pwede mo aware or dili ana. But naagyud ta. Naagyud tay core values kita tagsa-tagsa. Example, honesty, no? Pagkamatinud-anon. Wasi ko kakibalo nga core values na, pero doon na yung mga tao nga ilang yung gitagaan o hinungdan o importansya ang matinud-anon. But pasabot anak niya, kung doon na yung mga sitwasyon nga kinahanglan nga mutugan ka sa kamatuoran, bisan pag unsa ka lisod, bisan pag ang consequence ani niya is bugat, tungod ka importante sa imong kamatuoran, magtugan yug ka sa tinuod. Kay mao man na ang imong core value. Dili sakwahi kay sa imong prinsipyo or bugat kay sa imong panimuot, bisan pag ganing imong bawgon ang kamatuoran. Tungod kay imong core value is honesty. Integrity is ulsa. Daghan sa ato din mga negosyante, no? Daghan sa ato mga negosyante. Kay balo magyud mo mag-process mo mga business permits kung sa inyo process diha sa gobyerno. Dagay mo ganang notorious mo ganang gobyerno nga
usa ka langayan, mudaga pila ka bulan, ayan nimo makuha. Kung ikaw, doon na ka integridad, ug doon na mo duol sa imo, nga moingon nga, boss, ako'y bahala ana. Tagai lang ko na yung kantidad, 2 ka bulan, himuon ko ng 2 ka semana, gawas na mo dokumento. Then, ang iyang buhaton di ay na iyang pamayran. Iyang pamayran para mapadali ang proseso. Pero ikaw, kay imong core value is integrity man, integridad, may ka nga di lang ko boss, musubay lagi ko sa proseso, bahalag taas. Mao na imong core values. Ang mga kumpanya po, doon na gyud pa yung mga core values. Sama sa kumpanya akong gitrabahoan karon. Ang among core values, unom na kabuok. Pareha sa GCAF, unom po ng core values sa GCAF, no? Ako ipakita na taud-taod. Ang kong kumpanya ang gitrabahoan, doon ay unom ka core values. Amo nang gi-acronym og CHOICE. Para dali ma-memorize, CHOICE. Mao na among core values. Kanang among core values dayon, mao na among gigamit sa pagpadagan sa negosyo. O kung saan mo pagpadagan among negosyo, o saan mo pagpadagan among operasyon, nakalangkop ka na sa among core values. Kung doon na kami buhaton nga wala nakasunod sa among core values, dili na buhaton, amo gyud ang undangon. Example, sa among choice, ang HDH is healthy families. So kami, kung maghimo kami bagong produkto, among siguraduhon nga maghatag yung ko nagkaayuhan sa kalawasan sa mga tao. Kaya among core value is healthy families man. Ang ikaduha nga C sa among choice nga value, ang C is commitment to society and environment. So, sa tanan mong pagpadagan sa among negosyo, bahala pagmahal kayo, siguraduhon yun namo nga compliant kami sa mga regulasyon sa DENR, sa NCMB, nga walay hugaw nga among ilabay diha sa dagat, diha sa kanal, o diha sa suba, ang hangin sa among planta limpyo. Gagasto yung pumiana, kay doon na kami commitment sa environment. Amo po siguro doon nga among mga tao, insakto sa sweldo, wala kami gidaog-daog, o buros ka, ihatagan ka na mo trabaho nga gaan, kay doon na kami commitment sa society. So tanan namong gabuhaton, nakalangkob sa among choice nga values o sa among core values. Kita po nga simbahan, aduna po tay core values. Atong tanawon. Ang una natong core values is honor God and His Word. Pagpasidungog sa Ginoo o sa iyang pulong. Ikaduha, strive for Christ-likeness. Pagpaningkamot nga mahisama kang Hesukristo. Katulo, invest intentionally in discipling families and the nation. Tuyo nga pagpumuhunan para pagdisipulo sa mga pamilya o naso. Dili ka ni investment pamuhunan nga kwarta lang. Oras, kahago, no? Tanan nga naa kanimo, imo nang i-invest, imo nang puhunan para pagdisipulo sa atong mga pamilya o sa atong nasod. Kaupat, devote ourselves to loving the church. Atong itugyan ang atong kaugalingon para sa paghigugma sa atong simbahan. Ikalima, engage in fervent prayer. Kinasing-kasing ug mainiton nga pag-ampo. Ug ikaunom, teach and equip the saints. Pagpanudlo ug pagsangkap sa mga santos. Mao kini ang atong unom ka core values sa atong simbahan. Sa sunod nga unom ka Domingo, mao kini ang among iwali diha sa congregation. Karong adlaw akong padaganan o akong walihon ang una. Honor God and His Word. Ang pagpasidungog sa Ginoo o sa iyang pulong. Unsa man ang pagpasidungog? Ang Biblia daghang gigamit nga pulong nga ang konteksto pagpasidungog. Naa ang respeto, paghatag og bili, pagsunod sa mga sugo, paghigugma, pagtahod. So, mao kana ang nagkalain-lain nga pulong gigamit sa Biblia nga kung imong basahon ang konteksto naghatag kag pasidungog. In its simplest definition, ang
pasidungog sa isa ka tawo mao kana ang paghatag nato sa iya og taas nga respeto og taas nga pagkabili. Now, ang Biblia, daghang sugod as Biblia para pasidunggan nato ang mga lain-lain nga mga tao. Una, example is ang ikalimang sugo sa napulo ka sugo nag-ingon nga atong tahuron or pasidunggan nato ang atong amahan o atong inahan. Honor your mother and your father. Usa ka na, mao ka na ang ikalima nga commandment. Doon na po'y sugo diha nga atong pasidunggan ang mga tigulang. Leviticus 19:32, tahura ninyo ang mga tigulang ug tahura usab ninyo ang inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. Gisugo po diha sa Biblia ang pagtahod o pagpasidugog sa mga tao nga naa sa otoridad. Kanang naa sa gobyerno, kanang atong mga labaw nato, at gisugo na sa Ginoo ang atong tahuron ug atong pasidunggan. Romans 13:1 nagingon, ang matag usa kaninyo kinahanglan magmatinumanon sa mga nagdumala sa gobyerno, kay ang tanan nga paggobyerno gikan sa Dios ug ang mga tigdumala gibutang sa Dios sa ilang katungdanan. Di ko kibalo ug asa mo nga side karon sa impeachment. O kibalo. Naay pro, naay against. Pero katong pag-announce nga i-impeach ang atong Vice President, usa sa atong kongresista dinhi sa Cagayan de Oro, murog na na-appeal sa kontrobersya. Okay balo, pero daghan ang gabash sa iya. Fake news daw kuno to. Pero regardless of tinuod man ka nagdili, atong kita nga mga magtotoo sa Ginoo, Kristiyano, dili yuta angay mag-apil-apil ana. Kay ang sugo magud sa Ginoo, ato silang tahuron. Gani si Pedro sa panahon ni Augusto Caesar, nga grabe nga salbahis kayo nga emperor sa Roma. Siya gani nag-ingon pod nga atong tahuron. Nya gipangpatay na gani ni Augusto Caesar ang mga Kristiyano sa una, pero nag-ingon pag siya nga atong tahuron. Tungod kay ang Ginoo may nagbutang diha. So, sa Romans 12, nag-ingon pod nga atong tahuron ang atong matag-usa labaw sa atong kaugalingon. Pero before na di ako sundan ni atong mensahe, ato pa rin palandungan kining duha ka pangutana, no? Unsay buot ipasabot sa pasidungog sa Dios? Ug unsaon nato pagpasidungog sa iyang pulong sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Pero ang kinatasan nga dungog dapat sa Ginoo ra gyud nato ihatag. Magpasidungog ta sa atong ginikanan, magpasidungog ta sa mga katigulangan, pasidunggan nato, tagaan nato respeto o pagtahod ang nasa gobyerno, bahala pag unsa ka corrupt na sila. Atong tagaan og respeto o pagsidungog atong matag isa, pero ang pinakataas nga klase sa pagpasidungog iya lang kana sa Dios. Nag-ingon din sa 1 Chronicles 29:11, gamhanan ikaw, talahuron, dungganon, halangdon, og dalaygon. Imo ang tanang mga butang sa langit ug sa yuta, ikaw ang naghari. Ginoo, labaw ka sa tanan. In short, iya ang kahitasan, pinakataas o pinaka, respeto, pagtahod o pasidungog. Unsa man ang mapasidungog sa Dios? In essence, kang kinitibukan, ang pagpasidungog sa Dios, mahitungod ka na o nagpasabot nga, labaw sa tanan siya sa imong kinabuhi.
labaw sa tanan. Pasabot, walay mulabaw sa iya, walay mutupong sa iya. Tanan dapat ubos sa iyang prioridad sa imong kinabuhi. Siya ang number one, all others na sa ubos. Dili mahimo nga duna gyud siya kailog sa number one sa imong prioridad. Whether it is your business, whether it is your family, whether it is your money in the bank, whether yung imo maganing trabaho, di gyud na pwede nga mulabaw sa iya. Kinahanglan gyud siya gyud ang labaw. Kaduha, nagkinabuhi ka nga nakapahimuot kaniya sa kanunay. Katulo, makita sa uban diha kanimo ang iyang gugma o kinaya. Mao kini ang kanitibukan kung ato kaning nga naa kini sa atong kinabuhi, atong napasindunggan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Now, mangutana ta karon, unsaon man ako na? Unsay akong buhaton? Unsa may mga detalye? Atong tan-awon na ako ihatag sa inyo nga unom ka paagi para mapasidunggan nato ang Ginoo. Una, aron mapasidunggan ang Dios, atong dawaton ang iyang hingpit nga kabubuton. Isaiah 45:5-6 nag-ingon, ako mao ang Ginoo ug wala nay laing Dios gawas kanako. Hatagan ko ikaw og kusog bisan wala ka makaila kanako. Aron ang mga katawhan sa tibuok kalibutan mahibalo nga wala nay laing Dios gawas kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Nabantayan ninyo gibalik-balik gyud niya. Walay laing Diyos, walay laing Diyos, walay laing Diyos. Ako lang, ako lang. Ang atong pagtahod o atong pagpasidungog sa Diyos, dinhi magsugod. Ang pag-ila, nga ang atong Ginoo isara, walay lain. Ang atong Ginoo, siloso nga Ginoo. Dili siya makigambit, makigbahin sa priority number 1 sa imong kinabuhi. Maogyog ka na ang pinakasugod. Kung gusto na to pasidunggan ang Dios, dinhi ta magsugod. Ang pag-ila nga siya ra gyud ang nag-inusara nga Ginoo ug walay lain. Revelations 4:11, ikaw ang among Ginoo ug Dios, takos ikaw nga modawat sa pagpasidungog, pagtahod ug gahom kay gimugna mo ang tanang mga butang, gibuhat mo sila sumala sa imong kabubuton. Gawas nga atong ilhon nga siya ra ang nag-inusarang Ginoo, ato pong ilhon nga siya ang nagmugna sa tanan. Siya ang dunay kontrol sa tanan. Kay ang tanan nagtinubdan diha sa iya. Diha tanan nga anaa ka nato gikan kaniya. Busa angay lang nga atong ihatag sa iya ang himaya o pasidungog. Dinhi magsugod ang atong pasidungog sa Ginoo. Ato siyang ilhon nga siya ra gyud ang Ginoo nga tunay, walay lain, ug siya ang naghimo sa tanan, sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga anaa niini. Siya ang sources sa atong tanan nga anaa kanato. Siya ang nagiya, walay ato. Kung ato ka ng buhaton, then sayo na lang dayon kay pagpasidungog sa Ginoo. Atong pasidunggan ang Dios kung higugmao nato siya sa tibuok kasing-kasing. Mateo 22:37, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong huna-huna. Kini nga bersikulo nagtawag kini alang sa atong paghatag sa hingpit o tibuok nga paghigugma. Dili paghigugma nga atong inon, Lord, 75% lang ang imo, Lord, ako nang ibili ng 25% kay ako nang i-reserve pa para sa lain. Tibuok, hingpit, whole. Dili walay kabahin ang Ginoo. Ang atong gugmang ihatag sa iya is dili gyud mabahin sa uban ug kini naglambigit kini sa matag aspeto sa atong pagkatao. Ang atong emosyon, ang atong kinabuhi ug atong salabutan.
tanan nga gugma para sa iyaha. Kay kini nagpasidungog sa Dios nga siya labaw sa tanan. Katulo, atong pasidungan ni Dios kung kita magapuyo nga nagatuman sa iyang magasugo. Well, obviously, kung ikaw nagasupak sa sugo, dili makana wala man kay respetar. Dili ka na pasidungog. Kitang mga anak, kita nangagi mo kitag pagkaanak o ang kadaghanan po nato dinhi mga ginikanan, di ba? Ang mga ginikanan nag-expect nito kita nga ato yung tumanon sa atong mga anak ang tanan nato mga balao diya sa balay. Kay nag-expect man kita nga kita man ang labaw. Now kung magsupak-supak na sila sa atua, then kita din masuko ta kay ato nang nakita nga wala sila magrespetar sa ato. Mao gyapon na sa Ginoo. Ang Ginoo siya atong Ginoo. Siya ang nagmugna kanato. Siya ang labing labaw sa atong kinabuhi. Siya ang hari sa atong kinabuhi. So kung doon na siya isugo sa ato, dapat lang ato ka ng tumanon. Agi nga pagtahod sa iya. Kaya kung di na nimo tumanon, wala ka nagpasidungog sa iya. Wala ka nagtahod sa iya ha. So ang pagtuman sa sugo sa Ginoo kana nagpamatuod nga ikaw dunay pagtahod og napagsidungog ka sa iya. John 14:15. Kung gihigugma ninyo ako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Ikaupat, aron pasidunggan ng Diyos, gihimaya nato siya pinaagi sa atong mga binuhatan. 1 Corinthians 10:31, kini ang akong tubag kaninyo. Bisan unsa ang inyong buhaton, bisan mukaon o mainom, buhatan ninyo ang tanan sa katuyuan nga makadayeg ang Dios. Kini nga bersikulo, oportunidad kini kanato nga sa tanang adlaw-adlaw na nga panginabuhi, oportunidad kana nga maghatag atag pagdayeg o pasidungog sa Dios. Even gani sa pinaka-ordinaryo nga pagabuhaton nato, ang bersikulo naghisgot dinhi sa pagkaon ug pag-inom og sa tubig. Bisan unsa inyong buhaton. Ang gitawag nga bersikulo nga sa dili lang nato pagahimayaon ang Ginoo sa panahon nga kita nagbasa sa Biblia or nag-ani dinhi sa sanctuaryo kay nagsimba siya, nagkanta og praise and worship. Gusto sa Ginoo nga sa atong adlaw-adlaw nga mga ordinaryo nga pangbuhaton, mahimaya gyapon siya. Ang gisulti din sa bersikulo, example niya ang pagkaon. Pagkaon, unsaon man nato nga mahimaya sa pagkaon. So kita tanan magtotoo man kita din ni Jesucristo. I'm sure nga before mo mangaon, magampo gyud mo, di ba? I mean, unless otherwise unya gibuhat, pero as Kristiyano, murag default mo nga before ko makaon atong ampuan. Okay. Ang sunod pangutana karon, after mo nangaon og after mo nagampo nangaon na mo, unsa may inyong gihisgutan? Si Sara Duterte? Diha sa hapag kaanan? Si kinsa pa diha, kinsa nga artista? Or doon na ba inyong silinga diha nga doon na agi kontrobersya? Or ang Ginoo? Or naghisgot ka mo mga topic nga makapahimuot sa Dios? Mo'y gipasabot ani niya dinhi. Nga sa tanan natong pagabuhaton adlaw-adlaw, oportunidad ka na. So bisan sa atong pagkaon gani, diha sa atong dinner table, nahimaya ba ang Dios sa inyong gipag-istoryahan? Basin o doon na ka mo'y pulong pa sa mga paluhubog na mo'y gisumsuman diha sa inyong pagkaon. Ang akong asawa, day one time, nga ako siyang nadunggan, kay balo ko nga nang limpyo sa balay, ako siyang nadunggan, nga may kaistorya niya. Ako gigawas ko sa kaistorya niya. Wala man. Di ay, samtang nanilihig siya, nag-ampo siya. Kaya kong asawa, mag-ampo mo ko siya. Di siya madalang mag-ampo sa hilom. Iya mo yun ang ilitok. So,
kini example lang nako nga ang kanang mga ordinaryo to nga pagabuluhaton sa balay, pwede rin nato himayaon ang Ginoo. Naa ka man sa kusina, nagluto ka, nanglaba ka man, di ba? Ay man, naglimpyo ka sa balay, even nag-drive ka. Kana siya oportunidad kini para atong himayaon o pasidunggan ang Dios. Mo gipasabot ani niya. Dili lang kay dirita maghimaya sa Dios dinhi sa sanktuaryo or samtang nata sa wider group nga nagampo. Mo niyang gipasabot niya kung ato ka na siyang buhaton, ang atong mga ordinaryo nga pagabuhaton kada adlaw, gadala og himaya sa Ginoo o gasimba sa Ginoo kana gapasidungog ta sa Ginoo. Sunod aron masidunggan ang Dios kita magsimba kaniya. Ang pagsimba magud usa ka pagpasalamat o paghatag o pasidungog sa Dios tungod sa iyang mga panalangin, gugma o kamatinud-anon. Nag-ingon ang Psalms 95:6, dali buluhod kita sa pagsimba sa Ginoo nga naghimo kanato. Ang pagsimba naglangkob kana sa pagpaubos. Kung nagsimba ka sa Ginoo, pasabot ana nagpaubos ka sa iya. Imo siyang gidawat nga siya ang hari sa imong kinabuhi. Kay imo man siyang gisimba. Labaw siya diya sa imo kinabuhi. Kay imo man siyang gisimba. Naglangkob ka na pinaagi sa pagpakita sa atong pagsalig sa iyaha. Sumaunang ang pagsimba sa iyaha, maghatag ka nagdako kayo nga dungog sa iyaha. Ikaunom nga paagi, ang pasidunggan ang Dios, aron pasidunggan ang Dios, magsalig kita sa hingpit kaniya. Proverbs chapter 3, 5-6, salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat, ug tultulan kaniya sa hustong dalan. Ang unang bahin diya sa bersikulo nag-ingon nga atong ihatag ang pagsalig sa Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Let's stop there. Unsay posabot ana niya nga ihatag natong pagsalig sa tibuok kasing-kasing? Tibuok meaning kinatibukan tanang aspeto sa imong kinabuhi. Sa kusog, sa kasing-kasing, sa huna-huna, o sa uban pang partes o kabahin sa imong kinabuhi, atong ihatag sa iya. Kini nagpasabot nga kung ang Ginoo, siya ang tinubdan sa tanan natong gikinahanglan kalibutana. Siya ang labing labaw nga tiggiya o tigpanalipod nato. Kung atong ihatag sa Ginoo ang tanan natong pagsalig sa iya, nagpasabot ka na nga kita dependent sa iya ha. Magamay man ug madako. Usahay manggod kita ato orang isalig sa Ginoo ang mga dagko nga butang. Di ba? Mga dagko nga butang para atong isalig sa Ginoo. Pero ang mga gagmay nga butang dili ganit ta mutawag sa iya. Kanang mga ordinaryo nga butang ba? Example, ako kana bitaw magpark ta diha sa Ayala, Sentrio, o bus. Kunti mi nalisura pag-park diha. I don't know o kisay na siya na nag-park diha, doon na ba'y nag-ampo niyo diha nga Lord, tagai ko og parking area. Ako nag-ampo gyud ko ana. Every time musulod ko diha sa Ayala og sa pagkatinuod lang, wa gyud ko pakyasa sa Ginoo bisag ka isa. Tinuod ka na. Every time musulod ko sa Ayala, kay kabalo ko sa kalisod na mag-park, pero medyo ko maingingon, Lord, ani ana po ko karon din sa Ayala, kay balo ka Lord ug sa kalisod mingitag parking area din Lord. Akong iyang po Lord, tagai ko parking area. Pagkatinuod man 100%. Dili lang kausa ka doon itabo. Na yung mga panahon nga nagsunod mi, daghan kay taas nga linya, naalay impress akong sa Ginoo nga muli ko kusto. Muli ko kusto, wa ko kay balo nga liko kusto nga puno man ni dinhi og sakyanan. Ngano gipaliko man ko dinhi. Then pagabot ko sa unahan, naaday mo gawas. Haron mabakante. And that's true ha. Di na kaysa nitabo. Tungod kay gisalig na ko sa iya, ang gamay kayo nga butang, gamay kayo ng butang nga mangita kag parking area. Mo ni gipasabot ani, isalig nato sa tanan, magamay magmadako. Malipay ang Ginoo ana.
Sa ikaduhang bahin diha sa sunod kanang ingon nga ayaw pagsalig sa imong kagulingong kaalam. Kini nga parte sa bersikulo, nagpasabot kini nga atong giangkon or atong angkonon nga duna gyud tay limitasyon. Bisan pag unsa ka bright nato, bisan unsa ka dako sa atong IQ, dili gyud nato matupngan ang kaalam sa Ginoo. Mubalik ta sa libro na Isaiah nga nagaingon, ang imong hunahuna dili akong hunahuna. Ang imong paagi dili nako paagi. Mas taas ang akong hunahuna kaysa imong hunahuna, mas taas akong paagi kaysa imong paagi. Kung hingpit o walay makalabaw sa kaalam sa Dios. Ganahan ko sa English nga version ani niya kay nag-ingon, lean not on your own understanding. Lean. Ayaw pag sandig sa imong kaugalingon nga kaalam. Kay kini magong i-visualize mo kunin mong leaning, nagsandig ka, di ba, bongbong, poste, ligon kayo, di man matarog. Pero nag-ingon din ang Ginoo nga ayaw mo pagsandig diha sa imong kaalam kay di ka na ligon. Pwede ka matumba diha. So hatag yung nagdako kaayo nga kaalam sa iya kung ang tanan atong isalig sa iya magamay man og madako, ato siyang mapasidunggan. Kini nagaingon manggod nga kita tanan dili gyud nato masaligan ang atong kaugalingon nga kaalam. So tanan ato ra yung isalig sa Ginoo ug ato kana siyang magamay man muna ko atong dito ta sa Ginoo musandig dili sa atong kaugalingon nga kaalam. Now, ang pagpasidungog sa pulong sa Dios. Dili gyud nato mahimo nga bulago nato ng pagpasidungog sa Dios o papasidungog sa iyang pulong. Ngano man, kay dili gyud mahimo nga moingon ka nga akong pasidunggan ang Dios pero dili nako mapasidunggan ang iyang pulong. Kay kanang duha sumpay kana siya. They are intrinsically inseparable. Di gina pwede nato mabulag. Nag-ingon diha sa John 1 o verse 14, sukat pa kaniadto anaa na ang gitawag nga pulong. Ang pulong kauban na sa Dios. Ug ang pulong mao ang Dios. Ang pulong nagpakatao ug nakig-uban kanato. Dili gyud pwede mahimo nga di nato pasidunggan ang pulong kay ang kanang pulong dili lang kana mga istorya, mga instruksyon, pero extension kana sa atong Ginoo. Mao nga ato gyud tagaan pagtratar ang atong Biblia sa taas kay nga pagtahod. Kay extension kana mao kana ang pulong sa Ginoo. Pulong kana sa Ginoo. Ang naa diha. Kinang ato ng tagaan og reverential o ato gyud ko nang itratar og tagaan yung taas kaayo nga pagtahod. Now unsaon man nato pagpasidungog ang pulong sa Dios? Una, gipasidunggan nato ang pulong sa Dios kung nagbasa o nagtuon ani kanunay. Be honest, question. Paliw kong taas sa kamot. Kinsa man ninyo ang nagbasa sa inyong Biblia kada adlaw? Paliw kong taas kamot, be. Be honest. Uy, na mga pipila ka kamot. Okay. Kinsa man nyo din ang nagbasa sa Biblia mga katulo, kaupat sa kasimana. Okay, naisa duha tulo. Okay, good. Para maghatag ka o pasidungog sa isa ka butang o isa ka tao, kinahanglan gyud nimo nga imong ilhon. Imong ila-ilahon, di ba? I'm sure dili siguro sa inyo din I hope walay gabuhi inyong manok din di ba? Kanang manok nga pang tari, wala siguro di ba? Pero na may mga silingan kaila.
Ano naman yung bandang ngisi, oh. Oh. Nakadungog na mo ng reklamo sa mga asawa, may pay manok, mahapyod pa kada adlaw. Di ba? Now, laliman ka na nga ang manok gipasidunggan sa tag-iya kada adlaw nga hapyuron. Ingon ana pod ang Biblia unta, kada adlaw nato basahon. Kay diha sa Biblia nato mailhan ang kabubuton sa Dios. Diha pod niya ipakita ug unsay iyang kabubuton para sa atong kinabuhi. Ang iyang mga instruksyon. Kinahanglan gyud nato nga atong basahon ang atong Biblia kada adlaw. Naunsaon man, naay daghan nga pamaagi. Natay gitawag og Bible reading plans. Ako ug akong asawa, doon na kami 1 year. 1 year Bible reading plan nga amo ka nang gisubay since 2013 pa na siya. Amo nang gibahin. New Testament sa buntag, Old Testament sa hapon. Amo mahuman ang Genesis to Malakay, Matthew to Revelation in 365 days. Gikan sa January 1 hangtod sa December 31. Doon na nag-adlaw-adlaw. Mao nang gabasahon na among akong wife. Unya, kada tuig, gausap-usap lang may translation. Una, NLT, then nag-ato may ESV, nag-ARV mi, nag-NASB, nag-NIV, nag-NIRB, TLB, karon murag Living Bible may karon. So, mo nang gabuhaton. Pero kada adlaw mo nang gabasahon, no? Atong pagtun-an po na po. Di lang kay pa magbasa, ato po nang tun-an imong nabasahan. Kung saon man, may mga komentaris. Na yung mga komentaris. Kung gusto mo, mag-Google may komentaris. Doon na po yung mga YouTube. For example, magbasa mo sa Old Testament. Kinsa nakabasa sa Old Testament diya sa Deuteronomy? Leviticus ba? Deuteronomy. Nga gi-describe o giunsa paghimo ang tabernacle. Pila ka na ka chapter nga ang sukod, mo ning sukod, ang sukod sa tulda, ang sukod sa poste, porte yung lisura sabton tinuod. Lisod yung naon. Among gimong kusawa mo tumig YouTube. Among i-type dito ang unsa nga chapter kana siya, gipakita sa YouTube giunsa paghimo, verse by verse giunsa paghimo. Masabtan na to, no? Di ba? I mean, doon ay mga dagang paagi. Atong basahon o atong pagatun-an ang pulong sa Dios. Gipasidunggan nato ang pulong sa Dios kung kita nagpamalandong ani. Now, moingon mo sa ako karon nga di man ko kabao mamalandong. Ang English ani mag-meditate. Oh yes, kamao mo mamalandong. May ka dili lagi. Di ko kamao lagi mo mamalandong. Moingon mo sa ako, unsaon man? Niagi ba mo problema? Di ba kita tanan niagi man tag problema? Now, sa panahon nga nagka-problema mo, sa inyong gihimo, mulingkod mo, maghinuktok mo, di ba? Maghinuktok. Unsa may ginuktokan ninyo? Nganong na mo ko ning problema ha? Nganong niabot mo ko ning sitwasyon? Unsa may nahitabo? Unsaon ko ni pagsulbad? Kinsa man kong duolon? Kinsay ko pasanginlan? Kinsay ako kasapan? All of those things na asa imo utok, gatuyok-tuyok. Imo ginang gihuna-huna ang problema. Di ba? Labi lang kung gakadako ang problema, gakataas ang imong paghinuktok. Mga igsuon ko ni Kristo, ug imo nang tangtangon ang problema, o butangan nimong bersikulo sa Biblia, o mao imong buhaton, mao kana ang pamalandong. Ang pagmamalandong sa pulong sa Ginoo is actually the same thing. Pagkuha kag bersikulo, pulong sa Dios, imo nang tuyok-tuyokon sa imong utok, imong hunaon-naon. Unsa gipasabot man sa nagsulat ani, kinsa man ning mga tawhana, unsa may gipasabot ani nga pulong, unsa may gusto nga mahitabo, aduna bay sugo dinhi sa Dios nga agaangayon kong tumanon, aduna bay ehemplo dinhi nga iyang gisulti nga dapat akong likayan, aduna bay sugo nga akong tumanon, unsa may buot gusto makuha sa Ginoo ani. Imong taga kana og panahon paghuna-huna. Mao ka na ang pagpamalandong. Dunay gitudlo sa ako po pamalandong, nga imong basahon ang bersikulo, pabalik-balik, pero each time, ang mag-emphasize kag isa ka bersikulo. For example,
Itong tanaw, no? Kining Psalms, sige lang, kining, naatay, bersikulo nga, for example, nga, John 3:16, di ba? For God so loved the world. So, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. For God so loved the world. For God so loved the world. Anaon pagpamalandong, balik-balikon og basa, o basa, pero each time, lain-lain nga word ang emphasize. If you try it, andunay lain-lain nga ihatag, nga pagsabot ang Ginoo sa imo. Pagpamalandong sa Dios. Nag-ingon din ang Psalms 1:2 nga kung dili nagalipay siya sa pagsunod sa mga katudluan nga gikan sa Ginoo o gapamalandungan siya niini adlaw o gabi. Please take note. Gapamalandong siya niini adlaw o gabi. Kada adlaw. Dili twice a week, dili 3 times a week. Kada adlaw gyud nato pagabasahon og pamalandungan ang Ginoo, ang pulong sa Dios. Ikatulo, gipasidunggan nato ang pulong sa Dios kung kita nagkinabuhi niini. Atong gibasa, atong gitun-an, atong gipamalandungan. Di arba kutob, dili. Ato pud ka nang ikinabuhi, ato nang gi-apply. Nag-ingon si James 1:22 nga dili kay maminaw lang kamo sa iyang mga pulong, kun dili tumana ninyo kini. Kung maminaw lang kamo o kung dili mutuman, gilimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. So human nyo basahon, human nyo tunan, human nyo pamalandungan, ang sunod buhaton inyong i-apply sa inyong kinabuhi. Tinuod man, dili tanan nga naa sa Biblia o sa kasulatan sayon tumanon. Ilabi na ang pagpasaylo sa mga tao nga lisod pasaylohon. Tinuod yun na. Pero sugo man kana sa Dios nga kita magpasaylo atong pagatumanon. Kay pinaagi ni ana atong kapasidunggan ng Dios nga siya ang hari sa atong kinabuhi. Di man nato mapasinunggan ng Dios may nga Lord, kini lang ang mga sugo ang akong tumanon. Kini pasaylo ako dili ko. No. We have to be obedient 100% of the time. Dili pwede nga magpili ta. No, di ta pwede nga magpili. Ato yung katumanon na siya. Ikaupat, ipasinunggan nato ang iyang pulong sa Dios, ang pulong sa Dios kung kita nagsaulo niini, nagmemorize. Wala kung nagpasabot niini nga atong memoryahon ang tibuok Biblia. The whole Old Testament ug the New Testament. Well, kung gusto niya memoryahon, wa may magpugong ninyo. You could go and memorize it. Pero ang ako lang ipasabotan niya is magpili lang kamo o kanang mga bersikulo nga naghatag o kapukaw o kadasig sa imuha. Naay panahon nga magbasa ta sa Biblia nga dunay mga bersikulo bitaw nga murag makapa-interest nato. Nga murag muambak diya sa pages nga murag dunay special yun nga makakuha sa imong atensyon. So kung magbasa mo ana, dunay gusto nga gi-highlight na sa Ginoo para sa imuha. Doon na po tayo daghang kay bersikulo nga atong memoryahon tungod kay atong magamit ka na sa espirituhanon nga makigubat. Remember nga ang armor of God diha sa Ephesians, ang pulong ra gyud sa Dios ang offensive nga armor. All the others are defensive. Ang pulong sa Dios mo'y espada para atong kontrahon ang mga atake sa kani Satanas o sa iyang mga demonyo. Makahatag po nagkahupay sa atong kagalingon o kadasig sa panahon nga doon na kita'y maagian nga dakong problema. Daghan ka na siya. Ako, I have those, no? Philippians 4:6-7, Joshua 1:9, Deuteronomy 31:6, Psalms 34. Mga bersikulo ka na nga maghatag o kahupay. Kana siya mga bersikulo nga nag-ingon nga
Nag-ingon bitaw nga ang Dios dili kabiyaan, di kanya pasagdan. Nagmanga sugo ko na nga, don't be afraid, don't be discouraged, for I, the Lord your God, will be with you wherever you go. I will go before you. I will never leave you nor forsake you. Psalms 34, nag-ingon nga, I sought the Lord and He heard me and He delivered me from all my fears. Psalms 34, paghihapon, nag-ingon nga, I called out to the Lord, He heard me and He answered my prayer and He delivered me from my problems. Psalms 91, naging untang, I declare about the Lord, He's my refuge and my stronghold. All of those, kung imo ka ng memoryahon, panahon nga naa kay problema, kung imo ka nang i-draw out, makahatag ka nagkahupay sa imong mga pagbati. Kung kita maghatag o pasidungog sa Dios, sa ako nang i-mention ganina, nga ato man nga core value. Kini maghulma man sa atong pamatasan o sa kultura. So ang ato kaning buhaton, doon nagresulta nga mahitabo sa atong kinabuhi. No? So bunga sa pagpasidungog sa Dios o sa iyang pulong, una, pagsunod sa pulong sa Dios. Tungod kay ato nang gabuhaton, ato nang gasundon, di lang nato kay buhaton, o di lang nato kay basahon o atong pagatunan, ato yung buhaton, ang gisulti sa kuan, sa scripture, sa kasulatan, then automatic na sa ato nga ato yung sundon ang pulong sa Dios. Mahimo na siyang natural sa tua. Kasing-kasing nga nagasimba. Tagaan ta sa Ginoo kasing-kasing nga pirmi nagasimba sa iyaha. Maglimpyo ka man, magluto ka man, maligo ka man, or nag-drive ka, nasakay ka sa kuan, every opportunity karon magsimba ka na sa Ginoo. Pinaagi sa pagampo, sa pagdayeg. Imo ginang pasidunggan, pirmi ang Ginoo. Naakay kasing-kasing karon or kinaiya pamatasan nga puno sa gugma o grasya ngadto sa uban. Kini magpakita ka na dayon sa kinayahan sa Dios diha sa imong kinabuhi. Kaya atong Ginoo puno siya sa gugma o grasya sa atoa. So kining atong pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo o atong gasundon ang iyang mga sugo, makita sa uban ang kinaiyahan sa Dios diha sa tua. Remember, nag-ingon ang Ginoo nga when we were still sinners, Christ died for us. Ingon ana ang grasya o gugma sa Ginoo. For God so loved the world that He gave His one and only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but will have eternal life. That is love and grace. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. That's grace. Grasya. So kung gi-extend ka na sa Ginoo sa tuwa, ato po na-extend nga to sa uban. Kung gihigugma ta kayo sa Ginoo nga samtang kita nagpakasala, ato pong higugmaon ang uban samtang po sila nakasala sa tuwa. O gi-extendan ta grasya sa Ginoo, bisan pa tinuod naglangoy-langoy ta sa tong sala, ato pong tagaan og grasya ang katong nakasala kanato. Ug atong pasayloon. Pag atong pasidunggan ang Dios, kini automatic na sa tuwa. Di na ta maglisod og pag-extend og gugma o paghatag og grasya sa katong mga tao nga lisod kaayo higugmaon og lisod jud kaayo tagaag grasya. Integridad og Dios non nga pagdumala. Kining integridad is about accountability sa Ginoo. Psalms 139 nag-ingon nga wa gyud matago sa Ginoo sa tuwa. Bisag asa ka, tuwa ka sa kailadman sa tubig, sa dagat, tuwa ka sa kahitasan sa langit, tuwa sa pinakalayo nga bahin sa kalibutan, atua dito ang Dios. Wala kay matago sa iya. Ang pulong sa di pa mabot sa imong dila, nakahibalo ng Dios ug unsa imong ipamulong. Question karon. Ang imong kinabuhi ba parihara na sa publiko o sa pribado? Ang imong ginahimo diha sa public, maor ba imong gabuhaton ug ikaw naa sa kwarto, ikaw rang usa? Sa imong gabuhaton sa imong kwarto nga ikarang usa, mahimaya ba o mapasidunggan ba ang Dios? Now, kung kita nagpasidungog ta Dios, automatic na gaduna ta integrity. Ang atong gabuhaton both sa public o sa atong private moments will always give honor sa Ginoo. Dios dong pagdumala, kita atong gidawat nga ang tanan anaa ka nato dili atoa.
Hinatag na sa Dios ang atong kinabuhi, kada ginhawang atong gilanghap, ang atong oras, ang atong talento, even ang kana atong trabaho, atong pamilya, ang kwarta sa bangko, iya ka na sa Dios, dili ka na ato. Pangutana karon, giunsa man nimo paggamit. Imo ba kanang gigamit para ang Ginoo mahimaya, madayeg, o makatabang sa uban, or imo ka nang gigamit para lang sa imong kaugalingon. Now, kung kita nagpadaig ta sa Dios o nagsidungog ta sa Dios, kining iyang gihatag sa tuwa, ang atong talento, ang atong oras, ang atong kabtangan is ato ginang gigamit para makadaig o mapasidunggan ang Dios o para sa kaayuhan sa uban. Now, in conclusion, sa dili pa nato ni tapuso, no? I will have my conclusion sa mensahe. Ang pagpasidungog sa Dios ug sa iyang pulong usa sa atong mga core values. Kay kini mahitungod sa pag-ila sa gahom sa Dios. Pagtuon sa iyang pulong, pagtuman sa mga gitudlo niini ug pagpaambit niini sa uban. Dili lang sa usa ka higayon nato kini pagabuhaton. Kini kinahanglan buhaton nato kada adlaw. Mahitungod kini sa pagsurrender sa atong kinabuhi ngadto kaniya og pagtugot sa iyang pulong sa paggiya kanato aron mausab kita og atong mga kinaiyahan sigon sa iyang gusto o kabubuton. Atong ipakita nga kita simbahan nga nagpasidungog sa Dios, dili lang sa atong mga gipamulong, kundi hasta sa atong mga binuhatan. Hinaot nga mahimo kitang katawhan nga malipay sa iyang pulong, magkinabuhi uyon sa iyang kamatuoran ug magpakita sa iyang himaya sa tanan natong ginabuhat. Magampo kita, Lord, Ginoong Hesukristo, salamat kay Ginoo sa pulong nimo karon ug sa mensahe karong hapuna para sa mga Ginoo. Tagai kami, Lord, ug kusog ug gahom, Lord, nga kining imong gitudlo karong hapuna, amo gyud kining ikinabuhi. Ginoo, among pagampo, Lord, sa tanang adlaw-adlaw na mga gabuhaton, Lord, ikaw mahimaya, madayeg gyud ug mapasidunggan. Ginoo, salamat kayo sa imong pagpanalangin sa mga tag-usa, among ibalik da sa imo, Lord, tanang pagdayeg ug tanang himaya sa ngalan ni Jesus. Amen and amen.